Mayong gabi kanatong tanan mga kaigalaan. Lain na sab nga gabi ni taknas gabion ang atong pagatunan mga kaigalaan naguluhan kini siya og touching the master and the master's touch. Lucas kapitulo 8 bersikulo 43 o 44 mga kaigalaan. Og ang usa ka babae nga nagantos sa hemorrhage, sa dugay na kayong panahon. 12 anyos, naganto siya sa hemorrhage. Kana bitong talinugo nga walay undang 12 anyos. Mga kaigalaan. Ug unya, wala nagyoy makaayo kaniya. Bisan tingali sa tutho-tuthuan ni atong panahon na. Wala na'y makaayo niya. Busa, miadto siya. Nakadungog siya nga si Jesus muagi sa ilang dapit. Ug unya nakadungog sab siya nga dunay usa ka tawo, dunay usa ka Kristo nga mo ayo sa tanang balatian. Posible nga namasin lang ni siya. Ug unya diya sa likod, iyahang nakuhitan sa tumoy siyang tudlo ang sid-sid sa sinina ni Ginoong Hesus. Ug unya diha mihunong ang iyahang talinugo. Kalit dayon siyang mitalikod. Ugon niya sa diyang mitalikod siya, nakita niya nga, uy, nawala naman ang nagtubod. Hinlo naman. Mga kaigalaan, kining usa ka babae, wala nganlig kung kinsay pangalan. Kay sa unang panahon, kung doon na kay sakit, nga labi ka, lisod kay ayuhon, ang pangalan, mga kaigalaan, dili itugan. Kaya nga naman, pagprotektar na sa kaliwat, lisod pod og butangan siyang pangalan, basig na apelido para nato karon. Makauulaw, iyahang gigasto ang tanan niyang bahandi, aron nga muadto sa hospital. Mga sikat nga hospital ni atong panahon na, sa iyang kapanahonan, iyang gigasto ang iyang bahandi. Sunod, wala na'y hospital nga mudawat ngadto kaniya. Nga naman, kay wala tingali doktor nga kamao muayo sa iyang balatian. Laliman mo ng 12 anyos, kanunay nagtubod, ambot ug unsay klase nga diaper nga iyang gigamit niya atong panahon na. Hurot na ang diaper alang kaniya. Mga kaigalaan, wala gyoy hospital nga nakaayo. Ang iyahang mga kaliwatan, ang iyahang pamilya, ang iyang isuon, tingali iyang parenti, iyang igagaw, misalikway kaniya. Wala na miangkon kaniya nga siya, iyang parenti, kanang bayana, parenti benako na. Mga kaigalaan, sunod, ang iyang mga higala, mipalayo kaniya. Her friends forsake her and stay away from her. Sunod mga kaigalaan, she just tried to survive alone. Siya ragi na ning kamot nga makasurvive, bisan sa balatian nga iyang nabatnan nga wala na'y makaayo kaniya. Akong may imagine kung sa iya kahang gibutang didto. Unsa kayang gisungsong didto para di na muagas. Posible nga baho na siya kaayo ni adtong panahon na. Unya ni adtong panahon na mahigala sa pag-agi tingali ni Jesus. Ang mga tao na napong sa ilahang ilong, kay nanimaho na gyud kaayo, kining bayhana. In the time, nga kung ikaw nabitaw ka nang ikaw na lang gyud nagsulusulong, nagantos na bitaw ka nga mosurvive ka sa imong kinabuhi, tungod sa imong balatian, wala na gyud laing mosulbad pa sa imong problema, ikaw ra gyud. Mao ang paghimo og plano, kining bayhana nagplano. Nagplano siya, nag-initiate siya, ug nangita siya og solusyon sa iyang problema, mga kaigalaan. Kamo diha nga nay balatian nga sama-sama tila nini dugay na mong nagantos. Ayaw mo ka balaka, ayaw mo kahadlok. Ayaw mo ka goal. Pagplano mo, pangitag pamagi, pangita og solusyon, mga kaigalaan. Okay. The woman had, ingon din ni makigala, had not seen Jesus before. But tingali nakadungog na siya, may tungod diining Ginoong Hesus. Ogon niya, gusto niya nga
maayo sab siya, kay nakadungog siya nga kinis gini Hesus, walay bisan unsang balatian niyang ayohon, kanser, ug uban pa. Gani, matud pa, nadunggan niya nga makabanhaw di ay siya og mga patay. Busa, nakadungog siya nga si Hesus muagi dito silang dapit. Nangandam siya siyang kaugalingon og iya hagyong gipangandaman ang hitabo, mga kaigalaan. Tingali posible ni balo siya nga na-schedule ni Hesus nga muagi dito. Busa nagkapangandam siya. O gunya, mga kaigalaan, kining usa ka babae sa mapailubon naghulat. She waited patiently, just looking for the opportunity and a good timing, mga kaigalaan, and just maybe to touch. Makahikap lang ko. Nga naman, kay wala na ilaing paagi, basi na lang, makahikap na lang ko kaniya. Basi di ay. Mga kailan, the woman believed that the only simple touch could change her life, could change everything in her life, mga kaigalaan. She planned every steps. Iya giplano, ugon niya, ihada yung gibuhat, mga kaigalaan, kining usa ka buhat nga ihang gitinguha siyang kasing-kasing. Walay na sayod nga maoratoy iya kasimpol nga plano. Makakuhit lang. It was the woman's intentions. Number one, to come closer, more closer, close behind. Nangita gid siya paagi, nangita siya nga makaliot siya, nagsunod-sunod gid siya, samtang ang mga tao siyang kilid na napong sa ilang mga ilong, kay grabe na kabaho. Grabe no? At itong panahon na abot, sa kay baho anang 12 anyos nga sig agas ang dugo. Letter B, to take good timing and good fortune or good luck. Swerte hindi ko ani. Swerte lang ni. Letter C, to use up opportunity. Oportunidad na magyudi, matod pa siyang una-una. Timing na ni, opportunity na ni. Muagi na gid siya. Ako nagyong hikapon gyud. Mangita kong paagi. Letter D, to really believe what she heard about Jesus. Gusto niya nga tuuhan. Tinuod magaig ka ni, no? Tistingan ako ni. Ug ako gini ma-experiensyahan ron kung unsa ni katinuod. Grabe. Letter E, to take chances. Namasin lang. Basin di ay. Nga basin di ay. No? Maayo di ay ko. Basin di ay. Walay mawala na ako kung mamasin lang. Basin di ay adunay kaluoy. There is mercy. Basin di ay na kayuhan. There is healing. Basin di ay na kasulbaran. There are solutions sa akong problema ni aning panahon na. Kanang mamasin ka mahigala. Basin di ay. Kusurtihon. Ikaapat, basin makabaton siyang kaluwasan sa kaulaw. Nganong ulaw? Ulaw biya kay sa kadalaga. Ambot og pilay edad diha adto. Basta kay 12 anyos. Kung nag-edad siya makagalaan nga gidugo siya og nag-edad siya og butang talang 15 plus 12 naana ni siya 27 anyos na edad ani bayana. Hitsuraan lagi. Unta. Pero naay pero. Mga kaigalaan, gusto niyang maluwas siya sa kaulaw. Ug kasakit. Save from ridicule. Ikalima, ingon dinhi, kapahulayan sa mga pag-antos. Rest from sufferings. Kita, natay balatian, magsigig tag tumarog tambal, kay gusto tag makapahulay sa mga pag-antos, ug sa kasakit. Maglabad na gali imong ulo, magsakit ang imong lawas, mo inom magani kadayon og paracetamol. Nga naman, kaya di ka gustong mag-antos, kinipakhang bayhana. Gusto siyang makapahulay sa mga pag-antos, sulod na sa 12 anyos nga pag-antos. When Jesus was passing by, sa dihang sing Jesus miagi diha siyang tungod, she was able to extend her fingers. Tumoy lang nakakuhit ragyod.
nakakuhit sa sidsid portion of Jesus' cloak. Kamay lang yun kayo, tapsing lang yun. O gunya sa ihang na-feel o iyang gibati nga natapsingan niya ang gamayng sidsid sa sinina ng Jesus. Something happened. And she noticed that something is happening. She felt good like never before. Og mitalikod siya. Og iyang gili-li. Og unya, iyang gitanaw ang nuog nga iyang gisapong mga kaygalaan. Mga suki namong tigpaminaw. Pagtanaw niya, wala na ang kulor nga pula. Daw, gilabhan, daw gibutangan mga kaygalaan og sunrocks didto sa ilalom. Paglili niya perte ng lipaya, wala na'y mansa. He felt good like never before. This time, ang lips nga wala nasukad makapahiyom, mipahiyom na siya. Ug ang mata nga kanunay mihilak sa kasakit, karon usa nakaluha nga miaga siyang mga mata sa kalipay kaysa dihang nakita niya ang kabag-uhan sa iyang pagkadalaga. Dingon din the seemingly hopeless life, now there is hope. Ang usa nga kinabuhi nga dawala nang tay paglaom, karon nakabaton og paglaom. The disease that mga kaygalaan nga wala na untay kaayuhan sumala pa, mga kaygalaan karon nakabaton og kaayuhan. Ug ang pahiyom niya nga wala na fade na sa dugay panahon do sulod sa 12 anyos, karon mipahiyom na ang usa ka dalaga, mga kaygalaan. Dunay tough question nga ato karon mabatnan. Number 1, what made her healed? Unsa may nakapaayo kaniya? Was it because of the touch? Tungod baka kay nakakuhit siya? Letter C, was it on the cloak of Jesus? Duna bay unsa ka magic sa sinina ni Jesus? Kaya akong gituhuan katong sinina, akong tanaw-tanaw manghigala sa salida may tungod nining hitabua. Dawa pa may laba katong sininaa ni Jesus. Unsa man daay naka-attach sa sinina ni Jesus? Was there a powerful medicine attached in the garment of Jesus? Doon na ba'y antibiotic nga gipapilit sa sinina ni Jesus nga mo hinungdan mga kaygalaan nga tigpaminaw nato karon nga gabi nga nakaayo kaniya? Letter E, or was it because of the positive attitude of the amazing faith of the woman? Tungod ba kaha sa positibo nga kinaiya og batasan sa kababaye og talagsaon og kahibulungan nga pagtuo ngayang nabatna ni adtong taknaa makigala? Note, she was not the one that Jesus was going to heal. Dili man to siya mo tuyo ni Jesus nga ayuhon. Mga kaygalaan, she was just healed by coincidence. Sunod, she was not a part of the plan. Wala say labot sa plano. Sa tuyo ni Jesus niadtong panahon na kay si Jesus, muagi lang, mulabay lang. Sunod, ikatulo, she did not ask Jesus for healing. Mga kaygalaan, kining kapunto, atong kuhaan og leksyon sa atong kinabuhi. Sa makadaghan mga kaygalaan, miagi si Jesus diha sa imong kinabuhi. Apan wala jud ka makaunahuna nga muduol og mukuhit kaniya. Mga kaygalaan, kining usa ka babay, iyang ginahuna nga talagsa rani may tabo nga oportunidad. Nga ang usa ka manuluwas, usa ka mananambal nga gamhanan, muagi sa iyang atubangan, iyang gamit ang oportunidad sa iyang kinabuhi. Wala sa manghangyo ni Jesus. Wala gani siya mingon, sir, ni ako din iskilid. Ayang taong ko glabye, nagantos ko dosi kating. Wala siya manghangyo. Wala siya manghangyo nga ayuhon siya, but she was healed, mga kaygalaan.
She just keep His plan, iyang plano sa kinabuhi natong panahon na iyang giplastar sa iyang unahuna o kasing-kasing. Diha sa iyang kasing-kasing, mga kaigalaan, gibutang niya, iyang giplano. Sunod, she was just healed by coincidence. So, manang coincidence. Murag na jackpatan rani. Naswirtihan lang. Niya adtong hitabo kay naa siya, mga kaigalaan. The people saw that the people saw they were the living witness. Sila ang buhing saksi. Nakakita sila sa ilang duha ka mga mata. Gawas lang sa dunay tao nga usaray mata atong panahon na. Apan silang tanan nakasaksi. Sila ang buhing saksi nga diha sa kalsada, sa agianan, ang usa ka babae na ayo. Og unya, wala na sukad nila makaigalaan, makigsunan tig paminaw karon. Wala na record sa balang kasulatan nga human nga siya nakakuhit sa sidsid ni Jesus. Mga kaigalaan, nag-anto siya og balik sa maong sakit sa bleeding. Wala na gyud sukad, mga kaigalaan. Total gyud. Ingon dinhi, it was because that her touch was not only touches the garment of Jesus. It was not only because that she touches the garment of Jesus, but it also touches the heart, the whole heart, the wholeness of Jesus Christ, the Master's healer. Mga kaigalaan ni taknas gabion, dili lang ang kuhit sa kababae nga pinagi siyang pagtuo, ngayang gipusan sa kasing-kasing una-una. Kundili, nakapahikap usab sa kasing-kasing yun mismo sa manuluwas, the Master's healer. Mga kaigalaan. She was healed not because of her effort. Alang kanako, naayo siya di tungod sa iyang grabe nga pagpaningkamot. Naayo siya tungod sa iyang intensyon, dili. Wala siya maayo tungod kay mao'y gidamgo niya siyang kinabuhi. Hinuon mauna iyang gitinguha. Her personal needs, dili. Her family needs her, dili. Mga kaigalaan, naayo siya tungod. Matod panong. Mabasa na ninyo mga kaigalaan sa inyong screen. But it was because that Jesus understand this woman's inside and out. Mga kaigalaan, diha sa iyang kinabuhi. Wala masayod kining usa ka babae bisan pang iyang mga katawhan nga nagpalibot kaniya niadtong panahon na. Nga si Ginoong Hesus nasayod sa kasing-kasing o gunahuna ning usa ka babae nga nasa kilid nagpahipi. It was that Jesus understand this woman's intention inside and out. She became the secret follower of Jesus. Niadtong panahon na, bisan na siya balatian, nagsige na siya sunod-sunod sa likod. Kaya ngano, gusto lang siya mukuhit. Ang iyang kuhit, grabe, maotoy kuhit og nakahikap sa kasing-kasing nakapatandog. Showing to the people that she became living testimony. Giyang gipakita sa mga katawhan. Sa mga katawhan siyang palibot nga siya ang buhi, nga pamatuod makaigalaan, ebidensya nga siya ang unsa beneficiary sa gugma sa Dios ug kaluoy ni Ginoong Hesus. Many times we get away from God, but Jesus follow us close behind because He wants to touch us. Gusto ni Ginoong Hesus nga iya tang hikapon kay nasayod kita in and out sa atong kinabuhi. Grabe nagyug lama sa atong pagpakasala. Grabe nagyud kayo naghilayo, napahilayo kita kaniya. Pinagi sa atong sala. Nagbalatian, tagdaghan kayong mga balatian nga di na matambalan. Ang makatambal lamang, mao nga si Ginisus sundun taniya and He will follow us close behind. Mga kaigalaan. He wants us to be closer to Him. Ang damgo og tinguha ni Jesus mo,
nga gusto niya mahigala nga ikaw gako mahimong suod ngadto kaniya aron nga ikaw gako iyang mahikap kay dali ra gyud mahikap kung ikaw duol ngadto kaniya. Have you ever felt imo bang gibati nga ikaw nahikap na ni Jesus sa imong kinabuhi? Mga kaigalaan, imo na bang gibati nga siya duol sa imong kinabuhi? O imo bang gibati nga ikaw nahilayo na kag Jesus karon? Keep in touch with Jesus Christ so He can touch you easily. Makigdool ta kang Jesus, ayaw palayo. Kung nasipyat man ka, kung doon na may sala dahil sa imong kinabuhi, mga kaigalaan, kung doon naman kay balatian sa kanser sa sala, ayaw palayo, padool. Jesus can easily touch you if you keep in touch with Jesus Christ. The touch of the Master brought the life of the dead. Marcos 5:13. Lucas 7:14. It brought the cleansing of the leper. Matthew 8:10. 1 Corinthians 6:11. Cause the blind to see. Mga kagalaan, mao kini ang pagka-nindot yung kayo makigalaan sa dihang maduol ka kang Jesus. The touch of the Master, you will become more closer to Him. Enable the dumb to speak. Bring relief to the sufferings. Supply our needs, mga kaigalaan. Jesus touches us. So we can open our eyes. We will open our eyes to see the needs of our church today. Kamo nato diha mga kaigsunan. Gihikap mo ni Jesus. Kamo nato makaigalaan. Gihikap ang inyong mga mata aron nga kamo makakita kung unsay kinahanglan sa atong buluhaton karon sa atong iglesia. Sunod ikaduha, gihikap niya kita mahigalaan aron nga ang mga panalangin o ang mga panalangin nga itong nadawat mahimo usab kitang panalangin ngadto sa uban. Mga kaigalaan, He touches us because He wants us to help His ministry on earth. Kining usa ka babae sa dihang nakahikap siya sa sinsid o gihikap usab niya si Jesus. Pinagi makaigalaan sa iyang intention tinguha si Jesus mihikap ngadto kaniya. Kining usa ka babae mga kaigalaan nahimong follower. She was the secret disciple of Jesus Christ. Number 4, He touches us to be more obedient in our relationship to Him through our tithes and offerings. Mga kaigalaan, kumusta ang imong relasyon tubangan sa Ginoo? Nga ikaw magmatinud-anon, mga kaigalaan, sa imong relasyon at tubangan sa Ginoo. Iya ikaw ang gihikap mahigalaan because gusto niya nga ikaw mudalaw gamiling kalag ngadto siyang tilan. Bring souls for Christ. Number 6, He touches us in every dimensions sa atong kinabuhi makigalaan so that we can touch others too through our influence and to our personal testimony. Mga kaigalaan. Intag na sa gabiyon. Gusto ni Ginisos nga ikaw ug ako makigalaan. Iyang hikapon tungod kay gusto niya nga ikaw ug ako makigalaan. Iyang hinluan sa atong nagdagta nga pagpakasala sa atong kinabuhi o kita mahimong magbatinumanon sa tanang butang nganha kaniya makigalaan. Number 7, He touches us above all because He wants us to be that heavenly home prepared for you and me. Son, mga kaigalaan na mong suking tigpaminaw sa tibok Mindanao, bisan pa sa tibok kalibutan, iya't ikaw ug ako nga gihikap. Kay gusto niya nga ikaw ug ako makapuyo ng girian sa langit, mga kaigalaan. Tintak na
Adunay usa ka tawo gibaligya niya iyang daan kaayo nga bayulin. Kini nga bayulin mga kaigalaan, pirti na yung daana. Ugon niya, iyang gibaligya dito sa tubangan sa mga katawhan. Ingon siya, kinsa may mo palit. Bisag daan na ni, pero nindot pa ni. Pastilan, makaigsunan, makigalaan, wala gyoy naminaw. Walay mo palit sa iyang bayulin. Ugon niya, sa sige niyag singgit, kay murag, udto-udto na, dihay usa ka tawo, nga pirti ng putia sa buhok. Iyahang gikuha, ang kadtong buo, gikuha po niyang bayulin, iyang gitrapuhan, pag-ayo, iyang giangay, iyang gihugtan, mga kaigalaan, o sa diyang gihugtan na niya, ang maong bayulin, iyang gitukar, pagkanindot. Grabe kanindot. Ogon niya misinggit na dayon mga kaigalaan ang tag-iya sa bayulin. Ingon dayon siya, o kinsay mo palit? $1,000 na ni. 2,000, 3,000. Hingsinggit ang mga tao. Unsa man di ay nganong usamay na usaban ang presyo. Ingon dayon ang namaligya, kay kadtong nagtukar, mauto siya tag-iya ani nga bayulin. It was the master's hands. Mga kaigalaan ni taknas gabiun, sa dili pa ako matapos alang sa atong mensahe ni takna. Ang atong kinabuhi na destino, alang sa langit, mao ni ang atong ruta. Bisan unsa nato ka makasasala, apan sa diyang muduol ta diha kang Ginisus, alang nga kita hikapon niya, mabago ang tanan sa atong kinabuhi. Akong awiton alang kaninyo makigalaan, akong usa ka paborito, nga usa ka awit mga kaigalaan nintak naa sa kagabion.
and twice, you know that's a good price. Who's gonna bid for me? And the people cried out, what made a change? We don't understand. And the auctioneer stopped and said with a smile, it was the touch of the master's hand. That's a good price. Who's gonna bid for me? And the people cried out, what made a change? We don't understand. And the auctioneer stopped and said with a smile, it was the touch of the master's hand. It was the touch of the master's hand. Nintak nas gabion makigalaan. Heavenly home would be the empty place if without you and me. Keep in touch with Jesus Christ. Ang Ginoo magapanalangin kanaton intak nas gabion makigalaan. You need to invite everyone for heaven. Just like that woman, the secret follower of Jesus Christ. Mga kaigalaan, the VIPs to remember about the woman. The woman stayed close to Jesus and he touches her easily. He kept touching Jesus Christ and Jesus Christ touching her and made him change. Mga kaigalaan, na kining babae na bag-o siyang kinabuhi. Kining babae, wala gyud mo back out. Sukad nga siya, gihikap ni Jesus. Nitaknas gabion, nagalaom ako, nga matag-o sa kanato, kanunay magpaduol kang Jesus, sa dili pa kumutapos makigalaan. Atong iduko ang atong ulo sa pag-ampo. Gamana na mo nga Diyos, daghang kayong salamat sa kagi sa dining babay, nga imo kanhi nga giikap. Bisan tuod siya na puno sa balatian sa sala. Apan nabag-o siya, amahan langit nun daghang salamat sa testimonyo sa iyang kinabuhi. Kami karon nga namati, amahan nga langit nun. Among gibati nga sama kami sa usa ka babay nga napuno sa dagta sa balatian sa sala. Apan sa dihang imong gihikap, amahan nga langit nun, imong gibag-o ang tibuok niyang kinabuhi. Naghangyo ako ni taknas gabion, kami nga nagapaminaw karon. Bag-uhag kami, tungod kay ninitak na imo kami nga gihikap, pinagi sa imong gamhanan nga kamot. Daghang salamat sa imong pagtubag, sa ngalan ni Jesus nga among manuluwas. Amen.